Mapriso! Ginagawa mo. Muguan, isa ka pula nga sandal unya isa din ka peach unya headband dayon. Dula sa tandriya. Terus sila, gadula-dula ray. Saka, ripingan na natin ni karon. Sige. Tara ta. Agay! Mapriso ka! Kayo akong herbal oil nga akong chanilas nga basa. Buta sa ato ni gani oh. Agay! Tah, dula to balik ta. Agay, turo ay gipang bilin ay ba? Agay! Santang wala pa sila nakikita. Agay, natunog ito eh. Hindi ko siya nilista. Natunog eh. Hala, nawala! Agay! Ban! Hala, kung kuan! Wala akong chanilas! Trabaho kaya akong tiit! Aha, man to sila bayta! Tungod-tuon ta! Kabalo ba kung kinsay pinakakawatan kita? Hinahinay lang siguro ta! May chanilas! Kakita mo buwan? Isa ka pula nga sandal unya isa din ka peach unya headband dayon. Sanilas din ako. Kita mo? Sakit na magud kay mong tiil good. Natunog ning signo ko. Kaya may ninyag kwarta be, among pangitaon. Sige kay sakit na kay mong tiil kay mukuot sa ko dani. Sinay kwarta dani. Sa lubog man. Tara din me. Oh, ihatag na din among kwarta pag nakita na ninyo. Uy, naisahan na to sila do. Para makabalo, kita man din nagkuha. Kwarta na gid mo. Sama na among nakitaan. Ihatag naman ni kung yun nay kwarta. O narao. Hindi lagi ni Piki. Naramong kwarta o 500 ba yan ni? Agay! Bi, yabi na bi. Bi. Oh, napaimhid ba no? Oh, ami ako friends. Agay! Ala, dili man ni tinuod na kwarta.